Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. May gisulti ba ang imong apuhan na siya dayon niyang kamatay, Johnny? Naghisgot ba siya og kupa ni Padre Damian? Lola. Bay? Naghiskot si Lolo og kupa. Mao na, kupa. Kupa sa pari. Pero kuwang lang yung gisulti nako. O siya may gustong ipabuhat ni Lolo ni Moscopa? Nanugon ba siya bahin ini? Kuan, nanugon na to si Lolo nga Bay, Johnny? Naon siya? nanugon si Lola nga kinahanglan akong pangitaon ang maong kupa. Unsa? O niya asa masab kini niya ipapangita? Sa sementeryo. Mao ba? Ay, Johnny, misulti ba ang imong apuhan kung hain gud mahimutang ang maong kupa? Wa man, Lola. Iya ra maning ipapangita. Pero, una sa bigay istorya sa maong kupa, Lula? Siya akong nahibawan. Maong naguol kayo si Padre Damian sa pagkawa sa maong kupa. Tungod kay hinatag kini sa iyang higalang pari sa dihang migawas siya. Mao ba? Angay ra sa gid nga maguol siya oy. Pero, tinuod yun ni nga gold, Lula. Oo, milyon ang kantidad sa maong kupa. Milyon? Mao ka na. Milyon ang balor ini. Maong importante kaayo kini ni Padre Damian. Tungod kay mauunta kini ang iyang gamiton aron maparenovate ang simbahan sa San Jose. Mao ba? Unya, Lola, unsa man hitabo ni Padre Damian? Buhi ba siya? Patay na si Padre Damian. Uy. Atake sa kasing-kasing ang iyang namatyan tungod sa pagkawa sa kupa. Uy, Uy. kaluoy ko. Unya, Luya. wa na gyud mahibaw ikon. Hain na ang maong kupa, Lula. Wa na kyud. Dungan sa pagkamatay ni Padre Damian, nahilom usab ang bahin sa maong kupa. Og ang bugtong nahibaw kon hain kini. Maon akyud ang nagkawat sa kupa. Uy, boss, naunsa naman ang amahan mo nga nagsigil man ang nagkatawa? Nalipay kay siya nga. Nakita niya ang kupa sa kaban ni Johnny. Boss, mahimo buhangyo. Unsa man na? Ang akong iyaan ba? Gusto gyud nga akong dadon dito niya ang kaban. Mao ba? Unya, di ko makauli dito sa amo kung di na ko mada ang kaban. Aw, wala problema. Pero, mananghid na ta ni Papsi. Dili mahimo nga imong dadon kanang kaba ni Johnny Poldo. Ha? Pero, Papsi, wala may gambit ng kabanan din hitahon. Uy, ihatag na niya, uy. Adto ni kuhaan ni Johnny. Kay ugma, ako nang iuli niya ang kaban. Unsa? Uy, Pero, kamo, dili yun magsaba nga may nakuha kung kupa nga bulawan. Gikan sa kaban ni Johnny, ha? Papsi. Unsa may imong hunahuna sa gisulti ni Lula? Mituo ko siyang gisulti, abay. Pero, araw natin yung maklaro. Atuon na to ang simbahan sa San Jose. Sa? Unsa man ta dito? Mauna ni ang panahon, abay. Gagamit na kayo ang mga marites. Naibaw, magko nga ang tanang namuyo dool sa simbahan. Naibaw, gad, kung unsa istorya sa unang panahon bahin sa simbahan. Husto gid ka. Sige, larga, simbahan ta. Pero, hapon naman, bay. Hadlok magabian ta nga
Ungo man ko. Amaw. Samto ko na pati. May nakuha sila si Sir Darwin sa kaban ni Johnny. Gani na lang kang nabalik, Melchi. Ha? Uy, ano sa mga? Nakurat man ka, ha? Sorry kayo. Wa ako makasangpit si Mungan sa pagduol ako nimo. Okay ra, oy. Kuan. Daghan mo kong nainom nga kape, mao nga dali ra ko makurat. Taod-taod na ko din eh. Mao ba? Kung mauna, nakakita ka na mo sa kwarto ni Papsi. Ha? Wa ra ba? Wa man. Kuan, milahos magugos akong kwarto. Ay, nga naman. Doon na ba ko wa may bawi din eh? Doon na. Mao ba? Unsa man? Kinalang may baw ka ini. Kay ugma, kuhaon na dyan ni ang kaban nga among gikuha, gikan sa iyang payag. Ha? Pero, wa mi nakuha sa mong kaban. Mo nga, makig-ariglo na lang si Papa. Iyang iuli kang dyan ni ang kaban ugma. Mao ba? Tuod. Nakaadto ka ba sa ilang Johnny karong adlaw? Wa ko makaadto. Dito ra ko kutob sementeryo. May gisosi kong lubong. Kang kinsang lubong? Ang lubong sa bata ang gipatay o gilabay sa Dapins Karsada. Ang bata ang gikuhanog kasing-kasing og kidney. Mao ba? Sige din ha, maligoon na ako. Alimuot ka ayo, boy. Bay, kaunoy. Busy ba kong utok, may migmig? Unya, kakwarta ta ana sa kabisi sa mong utok. Ay, mahal na de sa balor sa kupang Bulawan, no? Uy, milyon gud sab ni. Bulawan mo siya. Dako-dako, magiging nga pagkakupa. Milyonaryo na gyud ka dyan eh. Kung kita ang makabaligya ato. Lagi. Pero, dakpan na ta. Nawat ito. Unya, sa imong huna-huna bay. Kinsa man kang nagkawat sa kupa ha? Ang maguwang ni Lola Emma nga si Manolo Berden? O ang imong lolo Pilo? Silang duha. Unsa? Silang duha? Oh. Bugoy na de sa kong lolo sa una, no? Wako loon sa batanon pa ko. Wako'y away nga klase ron. Sok bagay, ginugabay, ginunalay. Kanang klase sa away. Wako'y klase. Isaw din mo sa una, no? Oy, hadlok sa nako. Labi na nga, atruso ko. Aw, padapning yun na ako magyan. Nga nang madlog man sila ni mo, lo? Nga nang mapadaplin man sila? Ayaw, balbalon. Kaliwat ko tako mo. Wala ito sila madlog sa imong kumo. Nadlog din sila sa imong pagkaungo. Liwati ka sa imong lulo nga sipat kaayo. Pero mga buutan, mi bay. Buutan nga sipat. Pero, bay, wa ka mahibong. Sumsa? Kung ganong ugma pa ipauli sa amahan ni Dindo ang kaban. Aw. Ila pa mang pangitaon. Lahi man akong pagduda, bay. Ha? Ganun day. Kung sa may nasi muna-una. Nagduda ko nga ila pang tanawon ang kaban. Kung tuwa mo ginilang kaban, klaro na kayo. Nga ila na ning gituwad. Ngano ka? Nganong mitiuro ka? Di lang unta nila ituwad ang kaban. Ha? Maklaro na gini. Nga doon na ni sapaw sa sahog kung ila ning ituwad. Pida. Ano guna gino eh. Nga dili kami nakadiskubre sa kupa sa kaban. Boss! Oh, uy. Boss. Ako tiya, nanawag na sab, naningilas ka ban? Pangitag bugat nga rason na unsa man sad ka. Di ka kamao.
Isu kayo ng akong tiya, boss, oy. Nahay ko gasula na. Kailain na sod sa kong utok karon. Ha? Kung sa may suot mong utok, boss. Ang kupa nga naa sa akong amahan. Niya na kita sa simbahan, abay Johnny. Oh, tuod. Uy, la. Kaluoy na gudin ning simbahan na. Lupag naman kayong dagway ini. Gupa namin ning simbahan na. Mura naman gani ni katumpag ng luyo. Wa naman din ni maatiman. Ay. Johnny, may lain man din miduaw ining simbahan. Ah. Uy. Nganong niam ni siya? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!